Duha ka managlahing insidente sa hit and run sa Lapu-Lapu City nahitabo ni adtong weekend. Samtang mga motoristang nakuhaan og video nga nag-drag race, gipatawag sa lokal nga kagamhanan ug giisyuhan na sila og citation ticket. Kini ang gitutukan ni Luan ni Rondina. Alas 7:50 sa gabi niadtong Biyernes nang labang sa ML Quezon National Highway haduol sa Marcelo Fernan Bridge, Barangay Pusok, ang 25 anyos nga si Jaisel uban ang iyang live-in partner aron unta mamalit og pan sa bakery sa Atbang. Kay layo pa ang motorsiklo nga nagdung, nihinay-hinay na sila paglabang samtang ni aksyon og sinyas ngadto sa motorista ang iyang live-in partner aron unta kini mo minor o muhunong. Wala siya ni hunong, aksyon na siya og liko na mo. Pag liko niya, ayang nadamagan ang ako ang buko-buko. Mao ni akong buko-buko na igaras na natuyok sad ko ang kani akong tiil mo akong natukod kay buntis man ko ma'am. Unom ka buwan nga nagsabak si Jaisel, busa sa paniguro niyang maprotektahan ang iyang gisabak, ang iyang tuong tiil nga iyang gitukod na hiagom og dakong samad og mga bunog. Matod ni Jaisel, luwas ra hinuon ang baby nga iyang gisabak apan gitahi gayud ang iyang tiil. Tungod sa dakong samad niini, busa maglisod siya karon paglakaw. Nahiagom usab og mga samad ug bunog ang iyang naong, agtang, buko-buko, kamot ug tuhod. Ang motoristang nakadasmag kanila, dali usab kaayong nakasibat ug kay paspas ang hitabo ug hayag kaayo ang suga niini, wa na nila makuha ang plate number sa maong motorsiklo. Hinuon pinaagi sa abag sa Lapu-Lapu City Police, gisubay karon nila ni Jaisel ang uban pang mga establishmento nga naagian sa motorista nga posibleng adunay CCTV footage sa hitabo. Ang ongoing backtracking sa atong investigator para masubay gyud nato tong plate number sa nakaigo, considering katong unang footage nga to nakita is medyo blurry man, layo na. Ang ato na lang ang ato ang backtracking sa mga CCTV sa unahan. Og kinta magali siya ma'am, surrender na lang gid siya. Bisa konsensya na lang iya. Buntis ra ba ko? Samtang pagka-alas 2:35 sa kadlaw niadtong Sabado, na biktima usab sa hit and run ang 21 anyos nga lalaking taga-barangay Marigondon. Padung na untang mupauli ang biktima gikan sa Busay, Cebu City uban ang 19 anyos niyang babaeng higala. Dihang kalit nga mi-overtake ang laing motorsiklo ug naigo sila. Tungod sa hitabo, nadangat sa tambalanan ang 21 anyos nga motorista nunot sa daghang mga samad nga iyang nihiaguman human misarasay ang iyang motorsiklo ug natumba sila. Hinuon luwas ra ang iyang babaeng angkas. Matod sa inahan sa biktima, na-discharge na sa hospital ang iyang anak kagahapong adlaw ug ugmang adlaw usab nila masayran ang resulta sa CT scan. Wala hinuon kini mahiagom og mga fracture sa lawas. Samtang kagahapon, gipatawag ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan ang 5 ka mga motoristang nakuhaan og video nga nag-drag race sa Humay-Humay Road, Barangay Paho niadtong Sabado sa kadlawon. Gawa sa citation tickets nga ilang nadawat, nipadana usab og request ang Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police ngadto sa Land Transportation Office aron mapahamtangan og administrative sanction ang maong mga motorcycle rider. Do wala tay TOP, Temporary Operators Permit, ang ato ang Traffic Enforcement Unit, ang atong mahimo is ato lang sa gitigaan og citation ticket for reckless driving. Pero nasa tay gihimo nga report addressed to LTO for ilahang action taken. Samtang wa usab malikay sa inahan sa 21 anyos nga biktima nga masakitan kay dihang gikaatubang sa kongresista ang mga motoristang nag-drag race daw naduhig man ang iyang anak nga unta biktima raman kini. Murag nakuanan ko ba nga kani naay kahayag sa kaso bali ba kay niapil lang gud ang amo ang congressman gud niapil lang city so naanay ko siguro nga mahadlok ang katong nakadisgrasya. Ya, mo to pag adto na namo gagahapon sa office ni ko katong live na siya. Dito na nga murag syempre as inahan pagawas gyud sa dito sa office ni ko minghilak gyud ko kay kanang murag nahulog ba ngay ana ba. Uban ni Marlon Melgazo, og Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.